Nahuli kam ang nitabong pagpamusil sa Barangay Buhisan, Dakbayan sa Sugbo, hinuon ana sa luwas nga kahimtang ang biktima. Ang ingon niining nga mga panghitabo pinasubay sa gipahugtan nga kampanya sa kapulisan batok mga loose firearms. Balik si Alan Domingo sa report. Sa video, makita ang pagpamusil sa lalaking nagsakay og motor, din ang suspek nakasakay usab og motor. Human sa krimen, mipalayo ang mga suspek sakay sa motorsiklo samtang ang biktima ug ang kauban nini nagpakitabang sa barangay nga maoy midalas tambalanan. Nahitabo ang pagpamusil alauna 55 sa kadlawon Pebrero 19 sa Buhisan Road sa Barangay Buhisan, Cebu City. As we saw on that footage, we can say that there was really intent, no? But again, it's too early to tell pa karon kung kinsa to mga suspetsado. Our investigators are trying to piece up, no, the information that they got in order to pinpoint some of the persons of interest that they already have. Sa Pigasbahin, nadakpan ang usa ka lalaki nga nalambigit sa indiscriminate firing sa Balagtas Street, Barangay Pahina Central. Nakuhaan og armas ang suspek nga 38 kalibreng pistola nga may duha ka bala. Ang mga panghitabo nga naglambigit og mga armas nga gigamit sa krimen ang gipahugtan sa pagtutok sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo pinaagi sa ilahang kampanya batok sa mga loose firearms ug sa naghupot nini. Base sa record sa kapulisan sa Central Visayas, miabot na sa 527 ka mga loose firearms ang ilang nasakmit sa nagkadayang operasyon nga ilang gilusan. Gipresentar sa PRO7 ang naasoy mga armas atol sa pagbisita ni SILG Juanito Victor Remolia kiniisip pagpangandam usab sa maabot ng eleksyon. Kung kayo po or sila po ay may mga firearms pero hindi po ito lisensyado o kaya naman expired na, patuloy po ang paghihikayat na i-renew po ito. Kaya po meron tayong mga operasyon katulad ng Oplan Katok para po i-encourage yung pagsunod po sa mga rules and regulation natin. Sa Dakbayan sa Sugbo, sub-usab ang ilang operasyon sita o Comelec checkpoint nga kabahin sa subling paglusad nila sa Oplan Galugad. Sa miaging semana lang gisuhid sa nagadayang unit sa Cebu City Police Office ang mga dapit nga gihulagway nga critical ug adunay mga kaso sa pagpamusil. Gipanguluhan ang operasyon ni Police Colonel Enrico Figueroa subay sa kamanduan ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan sa gingusgan nilang anti-criminality campaign. Giklaro sa tigpamaba sa Cebu City Police Office Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay nga isolated ang panghitabo nga naaksyonan usab dayon. Ang atong mga insidente diri sa Cebu City nga atong nabasahan sa news, no? Sulbad ni tanan, meaning arestado ang mga suspetsado na file na case, and also kato nga mga wala na arrest, they were identified and also were filed cases upon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.